Flag raising o pag-awi sa lupang hiniranda sa mga dagkong tungahan sa reyon gimando sa Department of Education o DepEd Region 7 nga didto na ipahigayon sa mga classrooms sa Himon. Samtang dagkong kalihukan lakip na ang Sivira gikan sinar tungod sa hulga sa novel coronavirus. Ani ang report. Suma ni Dr. Salustiano Jimenez, Regional Director sa DepEd 7, nga aron na sigurong luwas ang matinunan sa posibleng pagkatap sa kagaw. Adto na lang himuon ang pagkanta sa nasunong awit sa mga classrooms. Subay kini sa kamanduan sa DepEd Central Office, ilabi na sa mga eskwelahan nga dagko ang populasyon. Sa highly urbanized cities, ug na mga flag raising, so instead of conducting it in a place, in one area, labi na katong mga schools nga dako kay population sa alan, so ato nang giauhag ang mga eskwelahan nga adto na lang sa ilang classroom. Gipahibaw usab sa DepEd official nga gikanselar ang tanang kalihukan nga gikadagda untang himuon sa mga tunghaan sama sa Sivira karong Pebrero 26. Apil sa yukta ang pagpahigayon og mga press conference nga salmutan sa mga tinunan gikan sa nagkadayang eskwelahan sa rehiyon. Ang maong kalihukan tampungan sa daghang partisipante ug maoy gilikayan sa ahensya tungod sa hulga sa INCUVI ARD. Ang direktiba nato gikan sa atong kauluhan, no, sa katong memorandum gikan ni Secretary Briones ang ato ang Secretary of the Department of Education nga ang tanang mga activities nato sa national, regional o even division offices nga pagahimuon karon sa buwan sa Pebrero atong ipang-postpone. Samtang malaumon si Jimenez nga dili mapiktuhan ang culmination o graduation sa sunod buwan. Apan kung dili masumpo ang issue sa INCUVI, posible usab nga makansilar ang closing exercises o graduation ceremony sa mga estudyante. Okay ang mga atong mga schools, ang mga bata, okay ra pod, so basin kaluoy si Ginoo mopadayon ra gyud ang mga schedules. Padayon ang panawagan sa DepEd sa matinunan magtutudlo og mga ginikanan sa pagtuman sa lagda sa panglawas aron makalikay sa sakit. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.